Bay, siya bay. Dito tong panahon tong bay kay kanang spring na ba nya kanang hayag kay ang gawas. Ya, uli na ko sa balay hayag pa. Daylight saving lang so masayo siya ko sa oras. Nabuang akong kamera nag-focus. Tarong diha. Sige. Bye kanang karon spring na nya mag-discuss ta about bag. Pakitunta mo sa akong bag nga nasa akong tapad nga di karon. Pangalan nga ni bag kay Errant, yang brand kay Errant nya. Ika na siya sa kanang boundary backpacks na say boundary prima kani siya boundary Errant. So discussion tanig maayo ha. Sige. Tugda na to. 1 2 3 go. Bye. So, kani, muna siya ang boundary Errant na bag. So, una na Kickstarter ni siya. So, murag nasikat ni siya kay, cool kay siyang bag. Daghan kay siya bulsa, nindot kay siya, bag. But ang itabo is, pag-deliver nila sa bag, ingon sila nga, ang bag ko no, masakto ang 15-inch ka laptop. Pag kuman kay, hindi masakto, pag suot mo tao, hindi masud, ay 15 rin masud niya. So, muto nang buang sa camera, wala mo focus na ako. Focus now. Okay, it's okay. Mabuang mo ni kamera agad ang A9 na gigamit karon medyo manda ko sa kamot wala dahil na yung fokuson nasa isa katawo sa akong tapad nga rin nagkaon naglingkod nagsig kuwatong sa amin ako napakitaon to lisod makayo so padayon tagstorya sige karon boni siya ang bag hindi ko siya panapton bay awa ligon kayo mura siya kanang tarpaulin di mura siya kanang nakalimutos pangan pero tanawan lang sa website makita mo lang review ka mga in English makibawan mo sa material wala na ako kay material kay ako ka research wala ako gisuwat pero mo na siya ang material niya murag tarpaulin ligon kay siya ang kaning kilid kay bagga yung kayo siya murag double walled pagid kayo murag lisod kay gision ba so bagga siya nga material ang naka-problema ning bagang material kay inigamit mo siyang bag bugat siya gamay mas kulay sud ang bag bugat kay bagga man ang material nakanindot sa dani niya kay waterproof sa buwagan nagtubig sa uban mga sa kanang video maamot isuksok tingin ako pero di mo na akong video di na ako isuksok so sa buwagan nagtubig anak laway di siya mabasa so nakay mga gamit nga rin nakay MacBook nakay mga unsang mabutang dinhi so unsaan nimo na naglaway kan naglaway na naglaway dili wala gid dili siya mabasa hindi kay siya. So, storya tas mga bulsa. Ang unang bulsa, ngari sa left side. Winawa, bulsa. Sip. ASMR. Bitaw. Muna siya ang bulsa sa kilid. Ang masugod ako ngari kay naay charger. So, na siya mga organizational pockets. In English, na organizational pockets. Na siya mga pockets para pang-organize. So, na siya outer pocket, na siya butangan sa mga ballpen, kung hindi ka mangawat ballpen or manguwag ballpen, tago lang yung mga reso, yung ballpen nga rin, pites kayo. So, diri, nasa siya murag kaning magnetic nga murag nipple, sa tawag niya, na siya magnetic something, murag butangan siya key holder, pero na ipag-sulti sa mga reviewers sa una, dala ko no ang kanong key holder. Pag man wala day dala, nagdagan kay nagyaw-yaw na, wa mo lagi ni key holder lagi. So $20 ang key holder, mahal kaayo. So buto. Wala siya key holder. So muna yung pocket sa kilid. Ang di na ko ganahan ng pocket sa kilid kay magsunob kog bag. Right-handed man ko, right-handed. So ganan ako sa akong bag, diri ko mo mga gamit. Problema naman siya sa left. So magkuha ko niya sa left. Mag-ana ko. So, maana na nung kanong madugay. So, okay rin na siya kung mag-anad-anad lang yung ka ba. Magandang kinabuhi, mag-anad-anad ka. So, diri nga side, na siya gamay nga ka ng gulitanan. So, pili ni mo dan umina ng bag. Raisyo kayo. Sa kilid, nasa siya murag zipper nga rin. Gamay. So, murag nindot siyang bulsa. Kaya musud, tibok kamot. Kamot ako musud. Pwede siya gamiton. Sudlan ni mo sa imong kanang passport. Sudlan ni mo kwarta. Sudlan ni mo kanang kondom or ang batong sa itong pagbuto. So, kasi patago ni mga kanang dapat siyang likod ba kanang secure. So, imong numero sa loto, pwede tago ka rin. So, di rin butang. Not kaya siyang zipper. So, kanisad siya, ang back part sa bag, ribbed. Na siya murag ka ng washboard ba. So, kung magsingtanong kasi yung likod, dili na kasing ton kay, may siya ito, hasud ng hangin sa likod. Na siya sa pikas side, na siya velcro. Yung kamyos velcro, na siya murag makuha nga murag kaning murag
bitik. Na siya ka ng murag strap. So ang strap ani is ibutang nimo sa pikas side nga ri. Tara. So pwede nimo itago ani bag. So pwede nimo dadon ni bitbiton yung bag ana. Di na siya magawasan kanang mga strap, nakatago na siya in case gusto ka imong i-check in sa eroplano imong bag. So di siya maglupad-lupad, pwede ka imong sabukan ka imong touch case or briefcase pagadala. Dili na siya mukuan pero ambot. So kanisang likod na siya latch nga ri para sa katong sternum strap, pero akong itangtang kay dali siya matangtang. Isuk-suk rin siya nga rin, di na pakita kapoy pagawas bagay na sud, pero na siya sternum strap sad. So mo yung kasagaran sa reklamo is daghan dali ra matagak. Nasa din siya strap sa ubos para sa waist, pero nipis na siya, mura na siya kanang strap lang kanang nana. So i-clip ni mo nga rin, ana ka dili patangtang. Okay ra, so na ka pocket. Ang main compartment niya is kaning whole likod. So i-abli nimo atong zipper nawala. Darang zipper. So ang whole likod may access. Sa kilid na siya magnetic nga strap. So magnetic siya. So imo lang ilabay, pwede. Imo lang iana. Pilit na siya. Ay, taro pilit. Pilit na siya. So nindot kay siya kay di na kailangan magkuan ba. Ang nakapait lang kay usay samok kanang itangtang nimo. Murag imbes cool ta kay ba kay magnet papilit dito pro dili matangtang listo di siya tangtangon sa high, pero again naka-work around ka pwede. So muna yung main compartment sa likod, clamshell siya, clamshell ka ng clam muna siya clam. So ang mga pockets, dagan siya pocket sa sulod. Muy ganahan ako ni nga bag kay dagan siya pocket sa sulod. Ang usa ka pocket niya is kanin sa kilid, na siya duha ka pocket sa kilid, and nadiri ang akong kuan mga dongles kay akong ladon pud kadadlaw, MacBook, charger, hard drive. Na pakita na ako niya. So muna mga dongles kam gid kay MacBook mura magbuang kinahanglan kag mga dongle, kinahanglan kag mga pang USB. So ngari pencil case. So diri no ibutang skilid. Sa pika side butangan ako glasses nako kay kinahanglan ko extra mata. So nako glasses. Kaso mabili ni mabuta ko di ko kita sa daan or sa so nako extra. Diri sa kilid nasa ko extra headphones kaning noise cancelling monitors sa Shure kay handy siya, nindot to gyud siyang headphones. So diri ang kilid. So medyo gamay kay ang compartment sa sulod sa bag. Pwede ka mo palit og kanang cube nga ri kay na siya kanang cube para sa inside para sa butang nimo drone ug unsa kay na siya velcro tangan nimo diri. Sa top na sa siya murag kanang pocket nga ri. So nindot siya kay murag mesh nga murag kuan ba butangan na ako laing backup sa headphone. Ay sige headphone para sa iPhone ba. Ako'y mga pwede mo butang agda kong headphone nga ri. So unsay pabutang nimo okay ra. So muna yung mga pockets diri. Sa other side muna siya ang naspikas. Na siya duha ka gagmayng pocket, na siya dakong pocket nga ri, na siya para laptop. Ingon sila lagi pag una nga masud nga di 17-inch nga laptop. Karon kay di dagan ng reklamo kay nang pre-order sila pag human 15-inch ay masulod. Mura. Diri sa side nga ri, akong buta akong charger. Muna akong charger butangan ako hard drive case diri na ko butang. Sa speaker side, last C nga hard drive. So, nara siya diya, organized kayong pocket, kung ako kinanglan, kuha ulan ako diya. Diri sa likod, na siya butang nag-iPad. Magnetic siya. Magnetic. Kusgan sa magnet, Sa babaw na nga ring laptop. Nasa siya takob ang laptop na yung marag ka ng lock, baka magnetic. Ang problema na kuha ng magnetic nga lock is nindot unta siya, innovative ka ng cool ka siya ba? Magnet, tuk, lock. Ang problema is, kung tutangon mo, di madago sa kakamot. Pagbalag sa kamot, paktisan mo, dapat imugyo kung dito sa babaw, anak kay pero man siya hook. So, medyo samok siya, kung dali ka, kasi mong laptop kay naka sa airport, anak niya, di madago sa kakamot. So, muna siya. Ang uban, ilan na lang ipapilit nga rin sa magnet nga rin sa bus. So, di na lang siya lakkan, kay secure mo lang gihapon. Pero, naniguro lang sila kay, just in case, ang imong bag, maabli, mahagtak yung laptop, nagyam siya lock. Yan, kaning bag, na siya latch kilid. Ang nakanindot ang latch sa kilid is pwede niya siya half open, dili mayab-yab mong stuff. But again, wala gito samok siya usahay. Siya makakuan. Sa kilid na siya water bottle container kay nindot mo sa nang tanga nagtubig nga ri. Tubig uhaw. Nakuha ko ng tubig kilid. Na siya latch kilid kay kasubutan kanimo tripod. Na siya kaning latch nga nakanindot na siya strap nga ri. Nga kung di mo gamiton, isuksok lang nimo sa bulsa nga ri. So, tago na siya. Ayos kayo. So, muna siya. So,
So na siya ring latch. Yan na siya murang laing ka touch nga rin ko kabaon si gamit wala ko ka research yun sa. Nya ay nakalimutan ako ingon di ay. Kining bulsa sa kilid na siya gamayng murag lungag nga rin. So kaning lungag is pwede na butang magbutang kag mga power bank sa sulod sa imong bag, ipagawas imong lead nga ri or magbutang kag mga speaker or gunsan ipagawas sa imong hilo man ang kanang ang kable nga ri. So pwede nimo easy access. Or kung gusto lang ka nang kuot-kuot something sa lungag na pwede ra ka sa gamubuhat na pero na siya lungag nga ri. Namang So ayos na. So sa atubangan mo ni siya ang atubangan. Pwede niyo ma-access ang mga butang sa sulod, listubangan. So, ako siya lungag. Nasa dyan mga latch siya sa sulod. So, sa top aning kuan, na siya zipper. Pwede niyo isira. Pwede niyo isira ang bag using the zipper. Pwede sa niyo lang isira yung zipper. Pero mas nito, isira lang yung zipper para secured. Na siya doon ka magnetic nipples here. Nipples. Para i-lock. Pero, ako nabantayan is, just like sa uban mga naka-review, kanang ibutang ni mo na isud kay ba kanang duha man siya ka buok kung masud na nimo usa di nimo masud ang pikas murag ana na naron ba pero kung anad ka okay ra sad so ana so muning kuan ya na siya kanang camera cube mo siya camera cube ang camera cube na siya katong magnetic nipples na po sa likod or catcher sa nipples na po siya murag kanang kuan parang murag butunis kalimut ko pangahan ka rin basta ka na siya good basta mo na siya ibutang lang mo sa tubangan morning bag ibutang lang mo camera cube sa babaw i-latch ni mo diha so dili na ka makakuha sa mong camera so pwede ni mo isud ni nga ri sa likod aning kuan dito na siya abli problema lang ani niya is nindot unta innovative siya kay babutang ni mo camera sa babaw easy access problema is kung nanan ni siya di ka ka-access sa mga butang sa ilalom dapat mag-access ka sa mga butang nimo ngari sa clamshell opening sa main opening so ito sa nindang tangon ito di siradaan sa front niya na siya kanang gamayng murag fleece line nga kanang butangan ng tangan mo phone butangan nimo imong sunglasses tagun sa pwede ra diha so ito sa ni sira balik na sa kanang kuan so ang mga problema na ko ning baga is first of all, kung siganahan din ako ni. Kung siganahan ako ni nga bagay is gamay siya. So, ibutang na ko sa akong likod. Gamay ka siya ba? Murag ka nang di siya bugdol kayo. Di siya para sa provoke. Provoke, bugdol kayo. Pero ganang ko sa provoke ay komportable. Yeah. Everything works. Kani siya kay murag gamay siya. Nindot siya, slick siya tanahon. Pero ang problema is magunaw na ka. Dagan ka siya mga pockets. Dagan siya mga zipper. Maka-organize kasi mo stuff. But kung kinahanglan mo kuwaon, mag-ukab ka sa dako. So, dili siya easy access. Kung nakay kinahanglan, nakoy kinahanglan sa pocket ka sa kilid, akong nagtangon, ukab ka. Yung problema yan is, the only thing na ma-easy access ni mo, ini-ukab ni mo, isiganan mo sa yung bag, i-ukab ni mo, di yung kakailangan, ibutang gini mo. Parang tatangon sa likod, ukab ka sa zipper, maukab ka sa clamshell. So, makita ang tinais yung bag, magkuha ka. Unless, kung magkuha lang ka sa laptop, magkuha lang ka sa babaw, dire. So, kuha ni mong bag sa ibabaw, kuha ni mong laptop sa ibabaw, pwede ra. Pero kung nakay-kuhaon sa ilalom, ukab kasi bag niya. Butang gini mo, muna yung nakahasol nga bag. So, it's very good. Ang ihasa nga rin, di ka ako, right team ako, mag-ana ako sa bag, left, pero maanad-anaran na sana kung makuha na sana ako gamit nga rin. Kaya, sabaw, biya kakatuin ko sa una nga, kung uli ka sa balay, magkuha ka sa yawi, mag-ana lang ka, ukab ka, kuha ka sa yawi, pas-pas ra. Kung magkuha ka gamit sa sulod, butang bag, tang-tang yun, tang-tang sikod, mo yung nakahasol. Nya, kuan, ang i-advertise ni 24 liters. Problema is, kung nakaibutang nga pocket, kung nakaibutang nga kaning cube, nakaibutang sa pocket nga ri, nakaibutang sa pocket diri, mag-anam ka gamay ang free space mong bag. So, ito na mo. So, mag-anam ka gamay. Mantay mo kani 24 liters na nang buwan gamit nga ri. Pero kani, tanawa ko sa kagamyan na nabilin nga ri. Kuot na kayo. Yan, napagid siya extra sa ilalom. Na siya bag sa ilalom, na siya ka ng compartment sa ilalom, which is most likely butang nagsapatos. Para. Na siya compartment sa ilalom nga kanang ay plastic ba. So, butang ni mo sapatos nga ri, kanang bawo sapatos, dili siya mo adto sa imong uban gamit kay naman siya para siya protection. Pero murag gamay ra siya murag sinilas ay mosulod ba sinilas.
sinilas masulod nga ri, or kanang sapatos nga size 5 pambata. Pero pwede nimo butang ka ng dirty laundry, mga sinina nimong baho, kanang gisingtan, butang mo nga ri para di mo ni mahaw ba mong gamit, malahi siya, so dali pag segregate. Or nalakay kang jacket nga gamay, butang nimo rin ubos, kanang ganangkak makuha nimo dayon diri sa ilalom. Nya nakaniut aning takob sa ilalom kay bagga siya nga mura siyang tapulin gyud nga lig-on gyud kayo. So mo to. So far ako lang sulti ng bag is bugat siya, bagay ang material, bugat siya nya, instead of dagan ka siya mga organizable or nahigan siya mga bulsa, mga kuan nga maka-organize sa mong gamit. Ang problema is hassle kay imong yung itangtang sa mong likod. So every time na kaibutang sa mga pockets, mag-anam siya kahuot. Ang one bag is ibutang mo sa pocket, makalit magmugawas, ma-expand pagawas, kani pasulod pa yung pag-expand. So ang bag is mura po yung size, pasulod sa expand. So pabutang kag nagagamit, mag-anam sa gagamay. So mura. Pero bottom line is it's indot siya. Bugat lang siya gamay. Sturdy. Ayos. So, muna siya ang Boundary Errant. Nga backpack. Muna siya. Muna siya. So, kung may pungutana na may mga gustong i-ask about sa bag, na may mga, sabihin sila mga pungutana, sa mga pungutana, i-comment na sa boss or i-PM ko or text ko kung bounce number na ko, pero bounce number na ko, email lang mo. Kung may email, message mo. Basta number to. Sige. Kaon ako. Nihapon ako. Bye-bye.